Puyaan yung biyahe, oy. 1,000 kilometer per square meter. Akong biyahe. Pawis ako, ani. Nah, kamatay. Kalimot kay ko gisugo ko ni mama mangitag bato. Biste oy. Nah, kamatay. Asa man ko mangita ani kay bukid man ni oy. Nah, jackpot. Di na ko ani mabunalan ni mama ni Ron. Yes. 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 Yes, yes, yes. Sayang mga boy. Yes. Yes, yes, yes. Yes, yes. Ay, yawa. Sorry ba, tawad, sorry. Sorry ba, tawad, sorry. Sorry ba, Agay, yawa. Agay! What's up mga may buot? Salamat sa kayo sa inyong panood sa among video. Kung nalipay mo, so kung bago ka pa lang sa among channel, mag-subscribe na ka para updated ka sa mga bagong video. Woo!